Mag.ilis tagkuan sa kanang supa, giatad ang ering, giihian, gilibangan at supa, piskod dako ko sa trabaho. Wala na ma video kay kanang saningan na naaman mo amo o ka video gahapon sa hapon ay mga alas 3 na ama dito ang amo kay nagpuasa baw, extended na ilang puasa ano sa anak taman, nagluto sa ijang pagkain dyan naam sa kusina dyan di man kay ag sofa sa kanang na ay dapit sa TV kay doon man sa kusina pero na sila isa lalain mo wala nga ma-video kay naman sila parang dadto di ko katingog baw madyo na raman ngan he malipay ko mag-video ako kay istorya lain pa shout out ay ni Mag.11 sige kanang ansay nga dana sige comment nja si Lon Salabi og si kring nila sa murag si Olimpio na hi sa ijahang mga family sa Danau kuno deranas na agi magpa shout out kuno fans na nahu para muot sagdila man na kay grabe ka boring na gusto na dyan kumulit pero wa man tay masakyan paita na pero mahal ag piti paita sige magkuan sa tagkuan dan hira ko matingog kay dadto ko sa madunggan man ko sa ngamo sige bye bye magkuan sa ta mag-ilis og kuan sa sofa.